Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Andam naman jud ko nang bisag unsay mahitabo. Bantay bitaw. Kung lagi ng ingrasya, matirang matibay. Ay, do make. Gipangandaman naman ako ng daan good nang. Do, mao ba? Andam na ko isakripisyong akong kinabuhi alang sa paglaban sa kong agaw ng ingrasya. Makahimo ka, anak. Ay, ingon bitaw ko nga matirang matibay nang. Timan ibaya nga si Toribio nga nakuyog ni Dongjong Marititos Lachera. Wa na yun makaulit. Toribyo man to nang makiman ni. Nakadisturbo ba ko sa imong pagbasa-basa dong? Yaya. Mausay akong pagpahuhay. Girelax ko na ang akong mga mata, Yaya. Ay, kinaglan ba yun nga magtuon ka ni anak? Kadaghan ba anak Dongjong Mari? Kinahanglan gyud, Yaya. Aron sangkap ko sa kahibaw ug kaalam. Ay, nabalaka ko sa imong mga plano. Tingali og ikasuko lagi kinis amahan mong si Sir Maynard. Oops, Yaya. Naanasigana, ha? Ay, Dongjong Mari. Yaya, akong napanunod ang kaharuhay nga hinaguan sa akong mga katigwangan. Apanang dili na ko kayong dawaton mao ang dakong sayop nga mga sugilanon sa kasaysayan sa kagahapon sa mong pamilyang Buenaveres. Oh, Na ako'y nasayran nga sekreto, Yaya. unsa man. Konektado sa usa ka dakong kulto ang among mga katigwangan. Ug posibleng napasa na kini ngadto kang papaminat. Unsa? Mao day nga ingon na lang ni ana ka impluwensyado si Papa Minard. Tungod kay elitista ang mga miyembro o impluwensyadong mga tao sa gobyerno. Ginoo ko. Yaya, ikaw rin gisultihan ako ini, ha? Kay nakasiguro ko nga makasalig kay ko nimo. Ay, oo, dong. Salamat sa pagsalig mo na ako, dong. Akong isaan nga itago kagid kining gisulti mo karon kanako. Salamat, Yaya Ingrasya. Senyor Maynard, salamat kay nakasuroy ka karon din sa kumbento. Padre Ferdi Martiniano, wa ko magdahom. Nga ingon ka ba ni anak ka traidor? Nganong niabot man ko no sa imong pinsamyento nga lakip ko imong ipapatay? Uy, hala, usago ka nang ipanulti di mo, Senyor Maynard. Diliin taon ako makahimo ni Ana, uy. Pagkakon! Senyor Maynard, Benavides, di ka masayod. Mismo ang tiguang nga si Vitaliano mo inisugilon karako. Pahin sa imong plano ug sa pagsugo mo unta kaniya aron patyon ko. Padre Verde, ipapatay mo ang imong supremo. Ipapatay ko nimo. Kiniyot, paminawa ulag ko, Senyor. Palihog, paminawa. Ikulipa kagyon unya sa impyerno, Padre. Mangayog ko mo pasaylo, Senyor Maynard. Pasaylo ako. Apan palihog, paminawa una ang ako side kay pasabtol ko ikaw. Wa kiray angay paagi pasabot karako, Padre. Ang tinuod, nasuya ko ni mo, Senyor. Og isip usa ka pare, gusto kong panguluhan ang kulto nga ikaw maoy gila ka supremo. Sinvergüenza! Impacto, General! Umanagong ganito sa karaang bahay sa mga Pilipinas. Ta!
uban ako, Padre. Nganong gida ko nimo iniining usa ka karaang dawat dinis karaang bahay. O gisirad-an mo. Imong himamaton si Marcelo. Ang saag nga demonyo. Oh. Senyor Bernard Benavides, naibaw ko og unsa may tabo ka nako. Oras ka kunis-kunison ako sa pangis nga demonyong si Marcelo. Di lang kay si Marcelo ang uhaw sa labas mong dugo. Kundi lakip na ang demonyong si Darwin. Husa, Senyor Bernard, buhi apa ko, kay andam ko ikaw alagaran, hangtod na sa kong kamatayon, maluoy ka. Isultiyo niya kanila ni Marcelo og ni Darwin. Tanawon ta og tuhuan ka ba nila, Padre Ferde Martiniano. Pasayluan lang ko, Senyor. Dugay na ba kayo managigala ha, dili ba? Senyor Bernard Benavides. Naaraman din na. Nganong itinguha ka pa man, Jod, sa kamatayon sa inyong Supremo? Senyor Bernard, taor magud ko. Kung ang kunon nga nasayop ko, pasiluan taon ko, Senyor. Marcelo! Darwin! Gawas ka mo! Pagtagbaw ka mo sa inyong kauhaw! Sa labas nga dugo! Ayaw silang panulan ako, Senyor Bernard. Ayaw! May tumaog yun ang tawanong kinaiya ni Padre Ferde. Pare nga hinungdan. Kriminal na siya. Gipatay niya batan o igsoon ni Vitaliano nga si Hermenegildo. Why, klaro, ebidensya hinungda nga na-dismiss katong maong kaso. Usa ka impluensyado si Padre Ferde. Suod pagayod siyang higala sa tungagahon. Pero unsa pa kaunsa nga ilawog man ni Winard ang pari sa duha ka mga buhing demonyo. Labing siguro nakasaha siya. Mahinungdan nga magatubang gayod siya og silot gikan sa Supremo. Punyo, Mamatay gyud unya siya kung watas-watason sa mga demonyong binuhi ni Sir Minard ang suon ining higalang pare. Mahuta gyud unya kinig dugo. Nipadapil sila si Marcelo ug Darwin. Wa sila buhamag og dayon tren ako. Ganong wa ka mo mudayon sa paghamag sa pare, ha? Darwin! Ikaw, Marcelo, ganong wa ka muhamag aron mo suyop sa labas nga dugo gikan sa pare. Ha, doktor? Pareha sila nga naglingo-lingo, Senyor Bernard Benavides. Nga sa ato pa, luwas na ako gikan sa kamatayon. Pues, sugod ning adlaw, maglatagaw ka. Nga mawa sa imong kaugalingon. Ug pangitaon mo ang insaktong lokasyon sa misteryosong ganghaan sa Tierra del Sol. Usa? May balik ka lang sa normal mong pangisip. Kung may masayran ka na ug asang dapita ang portal sa umaabot nga paraiso, ang Tierra del Sol. Ayaw, Sir Bernard. Ayaw! Warap uka. Diyos nga maugayon ang Diyos nga matuod. Wa manirain. Wa maniraduyag inek. No nga opray tubasaka. Ayaw, Sir Bernard. Suod pa ko higala. Pasilo ako. Warap uka. Dayog uyak. Pornitore. Yuhak. Nanarok ngil. Yurinate. Uda. Ngutkas ragul. Agaw nugamong talahuron.
Dios namo nga matuod gayon nga gamhanan gikan sa kinauyukan nga kangit-ngitan. Amo kang gisimba og yukbuan sa tibuok kasing-kasing og kalag. Ihatag ning Padre Verde ang tukmang silot nga angay kaniya. Hayaw! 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 Mao kaday nahitabo sa higala mong pari sa simbahan sa La Tierra? Oh, Rolaida. Igabaan si Padre Verde Martiniano. Uy, Padre Ferdi? Unsay magibuhat tinis kakahuyan? Unsa man kanini? Padre Ferdi, asa ka paingon? Padre! Ayaw din napita kay laom nga mungaw na kanang nasunahan. Tingali mahog ka, Padre Ferdi! Padre! Padre Ferdi! Padre! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!